kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyong sa Diyos ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Busa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, o mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Uhaunong lalinon ang Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoo, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo ikawng gipasalamatan sa imong pag-uban ug pagtugot nga kini nga programa magapadayon hangtod niining mga takna. Salamat sa daghang mga kalisdanan nga among naagian,
apan ikaw nagatabang ra gihapon nga kini nga programa magapabilin dinhi sa kahanginan. Ikaw magapanalangin niini nga programa ug kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagdalag daghang mga kalag diha sa imong tilan. Panalangin ni ang mga taong nagapaminaw. Hinaot pa nga imong paligunon ug padasigon ang ilang mga pagtuo ug ang uban nga naa pa Ginoo sa dalan nga dili uyon sa imong kabubuton, imo silang tultulan ug giyahan sa dalan nga angay nga imong ipasubay kadila ug pinaagi unta sa gasag influensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome. Dini sa atong programa, Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, manghigala, sama sa ato nga naandan sa dili pata muadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon ni Sir, maayong gabi na panalanginan gyud sir ang ako nga uyuan. Kay kining akong uyuan born again mani. Unya kana gyung bersikuloha sa nang Timoteo 4:1 ngadto sa 4 mao ginay ilang paborito nga ang ilang pagdahom nga ang pagtulunan sa SDA iya sayawa kay kuno nagasalikway sa mga kanunon. Nasabdan gid hinuon niya kagabi og salamat ani nga programa ay si Donato di Aini ang dugay nagyud ninyo nga tigpaminawan. Okay, salamat kayo brother Donato, no? Nga mas mailang pud na hinuon nga naapoy mga bag-o nga mga taong nakadungog ug nakabati sa pulong sa Ginoo. Kay mura man ay atong gihandom dinhi sa atong programa sa kahanginan kay ang gisulti sa Ginoo iwali raman, isulti raman. Ang sa karya sumulti ang tagsa-tagsa kanyos matuod, ang matiyo nagyon iwali. Tungod yan na ato pagsulti ra gistuno ang pagwali munang malipay pang naay mga taong bag-o lang nakadungog ug nakabati dinhi sa ato nga programa. Well, patay basahon na. Sir, among panguta naman so dili lang tauna ha, tuguti lang ninyo gyud kay mabasa ra man gihapon ni matubag man gihapon ni. Naatay pangutana nga ato nga tubagon nga paluap ni sa ato nga kuan, sa ato nga gihisgutan sumala sa Timoteo 4 lagi Anya mao ni gipaluap man gihapon ni. Sige lang kay matubag gid ni dili kay naghangyo magani mi sa inyo nga mangutana gid mo. Well, ni apay basahon na to. Sir, mo greet ko og advance happy wedding sa ako nga uyuan kamanghuran nila ning mama nga kaslon karong Huwebes mga alas 10:30 sa buntag. Maayo unta og naduol pa mo diri sa amo sir kay amo mong imbitahon kasulang layo man gyud mi apan amo lang og i-advance og greet ang amo nga buutan nga uyuan. Ang cool happy wedding advance. Hope nga malipayon ka sa imuhang kaminyoon. Okay, daghang salamat. Well, ni apatay basahon. Hello, kumusta mo tanan? Labi na imo mama na agiandam mga sinina para kay Himhim. Wow, salamat atin nati insinso, no? Kuya Jose, ni Esther Mittel dia, Bradlito Palin sa tanan na lang di man ako tema isa-isa ang mangalan sa inyong mga umagad ug mga anak da, but
kananaang I tell you from the bottom of my heart nga okay ra gyud kaayo ang inyong pamilya, ang imong mga anak ug umagad mga buutan, ha? Nasaksihan gyud na namo ngani ang akong anak gusto gyud mobalik diha, okay ra gyud kaayo siya kay anha naman na siya magtabi panahon nga manguli nami. Kaya sige siya hisgot diha unya sagdi lang mauli ko sa balay, ako siyang sultian nga giandaman na ninyo siya og sinina para sa iya, ha. So thank you so much, no, si Sister Methel Palin masag usagid anis ubas imong mga anak nga maghuna-huna ani niya. So thank you gid kaayo. God bless. May panahon ra gyud nga itugot sa Ginoo nga magkita gihapon ta pag-usab, time will come. No, salamat na tinati insenso. Okay? Sir, mga napangutana gihapon ni. So okay lang ha kani atay gi alaw karon nga pangutana follow-up sa atong gitubag ni adtong Biyernes sa gabi. Unya wa man ni makuha ng Sabados gabi kay sa lain man to nga program kini ang maayong balita. Unya pagka Domingo sa buntag kini ang maayong balita gihapon. So karon na ni sa Jesus is our hope maguto. So ato ning hisgutan karon. Wala pa usa nga man Brad nga mo text ko igkagabi nga dili man mo makontak Wilfredo Pobadura. Okay, Brother Wilfredo Pobadura, dili ingon nga dili mi makontak og mo text ka. Ang text og ang call lahi. Siguro og ning call ka during our broadcast time, tingali ingon niya di man sad mi ka-entertain og naay manawag tungod kay panahon sa oras atong broadcast ng program kay magguba man ang ato ang programa. So anha na mo before and after diha mo makahimo pagtawag. Ganang ingong gamit dire mo text ko igkagabi dili man mo kontak. Makontak gad sama karon ang imong kuan pila na ka text ni Mudre Brother Wilfredo Pobadura ato mang nabasa. May higayon lang ang imong text pag text mo di mabasa kay naabdan sa time nga muhunong nata pagbasa sa mga text mo na di following night na usa pa nato na mabasa sama ani karon imong gi-text nabasa man ni nato. Okay, salamat Brother Wilfredo. Hope nga dili ka mapulan diha og sunod sa ato nga programa. Okay, last text nga ako nga kananaang basahon. Sir, pangutana gihapon ni. So ato na lang ning ato na lang ning kananaang hunungan na aning mga pangutana kay aron makakuang-kuang tag taas-taas nga oras. Si Brother Libby atong sa dili pa siya mobasa og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diini gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers ding nasuras kalibutan diining mga lugar. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan atong mga listener. Tatong tanan nga mga viewers, Pilipinas man ug uban pang nasod sa kalibutan. Kinasing-kasing manamo higala nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namong makapadala og mensahe nga rin namo ni Brother John. Pwede mong mo-text sa number nga amo nga gipahibaw ninyo. Or pwede rin nyo agi inyong message sa comment section nato sa Facebook, no? Alang so pa makasulay og lantaw, i-search lang ninyo diya sa inyong Facebook ang DYCM Bogo Adventist. Palihog lang, i-like lang po ninyo, i-follow ninyo kanunay, sundan niyo itong programa, palihog lang po datong i-share mga higala, no? Aron daghan ang makapamati, makakita sa ato nga programa, makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, dito magdugay, maato ta sa pagbasa sa mga mensahe. Niya din si Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino sa pag-send og mga heart og kamot nga nagpray. Thank you kaayo. O niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayon naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope.
God bless sa tanan. So salamat o God bless po diha Brother Ronilo. Good evening po nimo diha sa Saudi Arabia. O niya po si Jovelyn Edar Disabilie. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. So good evening. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po Sister Ginaline sa pag-love o pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon. Niya po si Vicmar Osabel Buratso. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. God bless kanunay ninyo diha o sa atong programa sa kahanginan watching live from Kaputatan Sor, Dalaygon kanunay ang Ginoo. Salamat sa pag-pray. Niya po si Miliod Silasol, good eves kapag laom. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po ni Chari sa pag-love kanunay sa ato nga programa o pag-pray kanunay sa atong tulumanon. May gabi na ni Brother Dodo diha o imong mga kabataan. Good evening di ay nila ni Sister sila si Sister Rosemary, no? Si Brother Felipe, mga Gutierrez family. Good evening sab na ni Dong Sensor na Sister Mercy, yung pamilya, sila si Rizal. Good evening sa nila ni Enilia, na Sister PB ng Junior. Maingon man ang tutron karon diya sa Mabuli. Ang ato sa lang Brother Eric, Eric Sinoy. O ngadto sa ni Sister Galay Badroy, pahasubo day among itunol, no? Sa ngadto sa kamatayon sa mama ni Brother Roy. Namatay karon si Sister Helene Sayod. So pahasubo sa mga Sayod family sa kamatayon ni Sister Helene. Good evening sa nila ni Brother Toro niya, nila ni Dailing, ilang tanan nga makabataan. Good evening po ni Sister Vanessa Langganggang dia. Tanan gayo diha sa Mabuli. Mayong gabi, welcome kamo karon. Ni ato sanggi atong ipadayon ni pagbasa higalan ato po nakita si Buyet Gavino Santing. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. God bless sa maong programa. Okay, dipagid siya mensahe. Jesus is our hope, watching from South Cebu. Okay. May Gavino si Buyet Gavino Santing. Okay, Brother Boyet. Thank you, Brother Boyet. Please share ang atong program aron daghan sad nga makakuan diha kay naa magkadiha na kay mga friend. Ang usa sa mga punto lang nato nga mukalat ang pulong sa Ginoo niya makatabang ra gid mo pinaagi ini may pag-share sa ato nga programa. Thank you, Brother Boyet. Okay, thank you kayo Brother Boyet Santing. Niya po si Narcipi Pilayo Idoliberio. Salamat po ma'am sa pag-pray kanunay o pag-love sa ato nga program. Thank you for listening, ma'am. Niya po si Christina Langgam Tanato. Good evening mga kapaglaom, watching from Mulavi, Zamboanga del Sur. Wow. God bless us all. Daghang salamat sa taga Mulabi, Zamboanga, no? Wala ni agi-agi ra ko diha kay diri man ko sa Ipil. Pero salamat nga naa sa tayo viewer gikan sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Okay, salamat kayo Sister Christina Langgam Tanato. Thank you kayo sa imong pag-view sa ato nga program. Okay, niapod si Engineer Rene Bragat. Good evening kaninyo Badlib. Og Brad John og kaninyo mga kapaglaom watching from Butuan City. Okay, daghang salamat sa pag-view, engineer, no? Hope nga ano siya Brad John, kaduawan member ni siya. Mo ba? Iyan ning bana ni Sister Bernie. Aniya engineer mo gani siya. Ang iyang kalabanang project Tuas Butuan. Bisan asam ni siya. Pero karon mag Tuas Butuan ang iyang project, murag iyang gidasa dito iyang family. Okay, May gabi ni mo Brother Bernie, ni Brother Rini Bagat og ni Sister Bernie.
Aniya, ni pagyod si Abuyet Gavino Santing, Dan Sharing. God Okay, bless. salamat, Brother Brother Boyet. Thank you. Aniya, niya po si Jeffrey Punay Mirales. Salamat po sa Dong, may pag-love gabi niya dong. o pag-pray sa ato nga tulumanon. Doon siyempre. So, pagyod nako mada ang nalimta nako ra ba ang katong natay t-shirt po John gikan sa Jobstar gidaan lang siyempre atong Sabado sa Jesus sa Hope to og sa kini ang maing balita. Mao magini sila mo yung magkuhan sa to Supplier. bag, t-shirt, no? Mao gini sila. Supplier na sila. Sa Ma'am Marley. Salamat kayo sa kanana ang paghunahuna sa amo diri niya. Lipay gyud ang Ginoo na nanginlabot mo sa atong radio ministry. So dito mis kadawan ganiha kay nagsubay mi kanalimtan man ako Dabra John kagahapon. Diha ko kadumdum kaganihang buntag nga diri sa studio nga ko hala naaman di ito inaghatag bahin mo Sagdi lang kay subay na dito nya kay pagpanawag nako ni Brad Junior kay nadaman na niya sa tindahan Brad John. So kuhaonon pa to. Maabot ra gina at least na. Okay, salamat kayo no sa Jobstar Printing sa Press. Jobstar Printing Services, no? Salamat kayo sa Jobstar gipanag-iya ni Mr. and Mrs. James Ri Punay Miralles nila ni Ma'am Jufil Dihito Miralles, no? Thank you so much gid kaayo sa inyo. Unya ato sa diayng pasalamatan no ang Advent Drops water refilling, no, nga gipanag-iya nila ni Sir Ruben Verdida og ni Ma'am Marlene Verdida Canales, no, og ni Bradley B. So thank you kayo. Unya ako lang gyud i-insert. So kung kamo diha naminaw sa ato nga programa, no, naamoy mga events diha, amo ning i-introduce kay sa sigon sa amo nga sa ako gyud pakisusi kay mangimbestigar man ko, nakauyon gid sila sa lami sa tubig sa kananang Advent Drops water refilling. So unya kontak mo diri sa amo og unya naa na makamo dihang nga nakatilaw na man ang ilahang cellphone number. Unya unsay mga okasyon diha ayaw kalimot ang among gi-introduce Advent Drops water refilling. Okay, ni-upload si Pari Duming Bunukan. Brother Duming, may gabi. Yang mensahe, good evening kaninyo diha Bradley og Brad John og sa tanang nagtan-aw niini nga programaha. Salamat sa pagpray og paglab sa ato nga programa, Brother Duming. Niapod si Meljoy Iscalikas Almosera. Mayong gabi Kuya John og Kuya Libby, watching from Ireland. God bless us all. Okay, thank you dong. No, niya pag-amping ka din ha. Unya kami kanunay mi nga nagahandom nga maabot ng higayon mahuman imong contract diha makita ra gihapon ta diri pero hoping sa kanunay nagpabili ng imong pagtuo. Okay, ato ning tanawon mga higala ang ato nga cellphone. Ato ning tanawon mga kahigalaan nato nga ni sa ato nga messenger nga naglantaw karon. Okay, no? Ato ning pagbasahon. Okay, ato nakita din si Jimari Kalapuan. Salamat sa paglab. Ni Asnike Sumalinog. Niya po si Brother Jomel Rosasinia. Ato ani sa East Visayan Conference ron. Ato ay ilang project dito. May gabi ninyo diha, Brother Jomel, kauban ni Sir Charlie diha. Kumusta ko ni kuan diha dong ni Pastor Seth Esmeralda, ipangumusta lang ko diha. Okay, mo padayon ta higala ato ning ilion ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang makahigalaan nato nga naglab o nga okay, ato ning tan-awon. Okay, nawagtang man to Karon taon-taon mga higala ato ning tan-awon. Okay, moadto lang siguro ta sa pagpadayon sa sa atong programa, pagbasa sa pangutana nga tagdon karon gabi una.
Okay, daghang salamat Brother Levy. Adto ta higala. So niadtong Biyernes sa gabi gi paluap man gyud to kay atong gisgutan sa Thursday evening nga kanang pagtulunan nga kaon tanan iya na nga pagtulunan sa yawa ug didto na magsukad sa tanaman sa Eden. Basta ipakaon ang tanan. Ang yawa nagtintal kang adan ug niiba pagpakaon dili adtong mga butang nga gitugot sa Dios nga kaonon didto gyud sa gidili sa Dios pagpakaon. Ha? Og unya ato na nga gihisgutan nga ang yawa doktrina na sa yawa nga magtudlo nga kaon bisan unsa. So pagka Biyernes sa gabi gipaluap na, ha? Nga matud pa nga siguro bagid kaha mo sir ginana ba to ang kuana kay medyo di na kaay na kumahan ay kana magong ubang mga pangutanang ning labay na mawa ra man sa ato nga iya siyawa kay ang gisulti sumala sa Timoteo 4:1 ngadto 5 ang tanang mga butang maayo ug way pasalikway unya ang pagtulunan nga iya siyawa kay nagadumili sa mga kanunon. O mo nay gihisgutan. So kini gipaluap ni pa kang Dinis ni kanana ang Baltunado. So Brother Dinis Baltunado, salamat kay ha Brother Dinis Baltunado. Okay, ako ning basahon. Sani? Mauna sir, mulusot gid mo. Klaro nga ang nagdili sa mga kanunon gibuhat sa Dios pagtulunan sa yawa ug kaklaro nga walay ipasalikway kay ipadawat sa pagpasalamat nganong isalikway maninyo ang baboy nga di mo mangaon tungod lang sa inyong relihiyon. Okay, daghang salamat ha Brother Dinis Baltunado. Ha? Amo gyud ning gipasalamatan kabalo ka bisag ingon ani ni nga pangutanaha pero dako kaayo ni og leksyon ng mabati sa tanan mga naminaw. May tungod ni ana lagi nga kanang gisulti nga ang nagdili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios atong tandaan nato na kami wa mi magdili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Ug uyon pud mi ni anang gihisgutan nga maayo ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios. Brother Dinis Baltunado, uyon mi nga maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios. Apan amo na nga gisulti ug gipasabot nga dili tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios makaon og ipakaon. Tandaan naton ha? Well, niya usata. Kanang giingon ba nga matud pa nga og sa kaulihang mga espiritu nagpahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya sa pagtuo tungod sa ilang pagdagad sa mga malibungong espiritu o sa mga pagtuluohan sa yawa. Tanaw ha, ang amo diring gitagad dili man ang magpagtuluohan sa yawa, ang iya man sa Dios mo bitaw na nga ang ato diring pagpasabot based on the Bible gyud. Kanang gisulting na nagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios dili sad misupak pero labing tinuod lang wa gyud mi magdili ni anang mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Pero kung Biblia ang atong basihan kay gisulti man lagi na sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo binhi sa Biblia wa gyud itudlo nga sa Dios nga ang baboy kanunon ug wa pud itudlo sa Biblia nga ipakaon ang baboy. Ang pulong gani nga kanunon kanunay gyud na nimong ginakaon. Munang kanunon gitugot na sa Ginoo. So ato kuno nga tan-awon dinhi Brother Dinis sa imong gihisgutan dili man gyud ni ingon nga kami diri naghimulag mga palusot nga mga pangatarungan kay kung mga palusot lang nga mga pangatarungan aw dili na lami mo gamit og Biblia. Karon maglisod magani ang uban pagtuo nga Biblia ang among gigamit mas labi na gyud nga dili na gyud hinuon mo tuo ang kadaghanan kung nigamit mi dili sa Biblia kundi sa amo lang kaugalingon nga teorya. Brother Dinis Baltunado,
ato ragod ni tan-awa ragyod niha pamatiin ni uban sa tanang mga naminaw. Dinhi sa Exodo kapitulo dili Exodo, Levitico 11:46 ug 47 ni aha akong basahon nagingon. Kini mao ang balaod sa mga mananap. Tanaw ha? Balaod sa mga mananap. Nagisgot dinhi. Og sa mga langgam, og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig, og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. O balaod ni sa mga naglihok di sa tubig. O, nahibaw naman tag-unsa na isda. Unya nag-ingod din nga matuog sa mga mananap ug sa mga langgam gisgutan. Pero niya baboy specific mo gid ni, so dinhita mo concentrate sa baboy. Nag-ingod din sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Unsa ning balaura gitawag man ni siyag dietary law, balaod sa pagkaon. Ang gihisgutan ni ini nga balaod sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. So meaning adunay duha ka matang sa mga kananaang hayop nga gibuhat sa Ginoo, mahugaw ug mahinlo. According to the Bible ha, dili na huna-huna sa tao. Nagingon pagbuhat og kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Kung ideklarar na lang sa inyong mga pangulo sa simbahan nga limpyo na tanan, hinlo na, wa na'y kalainan. Unya ang gisulti dinhi magbuhat og kalainan. Kini nga balaura sa mahugaw og sa mahinlo. Niya gisgutan dinhi og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So tandaan nga naay gisgutan mahugaw, na ay mahinlo, may ipakaon o dili ipakaon. So, matinaw man, di ba, Brother Dines? No? O niya, akong balikan, nga kanang pagtulunan o doktrina, nga kaon na ang tanan kay gilimpyuhan na, dili na doktrina o pagtulunan nga iya sa Diyos, kundi iya na sa yawa. Ang yawa, wa gid mo tintal, wa gid magsugo nga kaunon ni Adan ug ni Iba ang kadtong gitugot sa Dios nga ipakaon. Ang iya gyud nga giga ang giparumbo nga mo'y kaon kadtong gidili sa Ginoo. Ug unya gikan didto sa tanaman sa idin, migula na lang sa tanaman sa idin, hangtod na lang sa atong mga kaliwatan karon, padayon kanang pagtulon-ana doktrinaha sa yawa. O padayon sad ang daghang mga tao nga nagadawat ni ana kaon na tanan kay limpyo kuno. Pero ang gisulti dinyo magbuhat og kalainan taliwalas mahugog sa mahilo sa ipakaon og dili ipakaon. So naag na siya dunay kalainan taliwala mahugog mahilo sa ipakaon og dili ipakaon. Karon ato kuno ning klaroho na naghisgot magmahugaw og mahinlo. Tandaan tani, ipakaon og dili ipakaon. Ang pangutana karon, kining pagtulunan na o kining doktrinaha gitudlo ba ni diha sa sikta o pundok nga imong gibarugan? Kung kamo diha kay kana magong gihisgutan sa buhat Gis, Marcos City, Mateo 15, kay day kuan nga wala isipong mahugaw ang nagasulod kundi ang nagagula. So dili magud kani magid unta ba kanang gitawag og hermeneutic study or hermeneutics principle angay magid unta ang i-apply sa tanan. Kinahanglan nga magsusig ta duna tay gitawag og comprehensive reading. Nga aron ta nga kanana nga dili ta mo sipyat ba kay lisod magud nga atong ang gibasa diha unya atong tagaan sa atong kaugalingong konklusyon o ni imbis lain ang gipasabot sa Biblia, nalahi na kay ang kadtong imong kaugalingong pagsabot, imong kaugalingong konklusyon, maumay imong gibasihan. Tanawa, sa atong gibasa ha, adunay balaod ang Dios taliwala sa mga mananap, mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. So diha sa kinabuhi sa usa ka tumuluo, naa ginang balaura ang ipakaon ug dili ipakaon, ang mahugaw ug mahinlo. Karon, kung atong basahon sa 44:23 sa Ezekiel, ingon niini ang gisulti matod pa dinhi, og tudluan nila ang akong katawhan. Tandaan gyud na ninyo nga ang katawhan sa Dios tudluan. Padayon ako basa.
sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tanin ning resulta na. Nga naman, ang mga katawhan sa Dios tudluan sa kalainan sa balaan ug dili balaan, tudluan sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Kinsay tudluan siguro sa atong gibasa ningon ang akong mga katawhan. Karon kay pulos naman lang limpyo unya ang ipatudlo mahugaw ug malinis man. Makaon ug dili pakaon. Nalahi na. Unsa pa may imong itudlo balaan ug dili balaan, mahugaw ug mahinlo nga limpyo naman tanan, kaon ng tanan, unya gisulti man as Ginoo nga ang iyang katawhan tudluan sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug kalainan sa mahugaw ug mahinlo. Kung kanang imong pundok wa magtudlo niining klasiha, may tungod sa daytarilo, dili gina pundok nga iyas Ginoo. Usbon ko, kanang pagtudlo nga kaon ng tanan, iya na nga doktrina ug pagtulunan sa yawa. Og naiuban diha karon nga naminaw nga nagbasag Biblia, react kuno mo. Unya amo nang dawaton diri unsay inyong mga reaksyon. Timan ni gisugo dinhi nga tudluan ang katauhan sa Dios sa kalainan sa balaan ug dili balaan, sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unsa pa manghugawa ang inyong itudlo di ay nga limpyo na magkatanan, unya ang ipatudlo sa Dios sa iyang katawhan, mahugaw man og mahinlo, mahugaw og malinis, ipakaon og dili ipakaon. Mo kini ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan, patudluan ang katawhan sa Dios. Ni apay dugang Brother Dennis nga imposible nga ikaw kamong naminaw karon dili makasabot ining bahina kay ang among paghisgot napakasimple, napakayano, nga dili mo maglisod sa pagsabot niya sa Deuteronomio 14:2 ug 3 ingon ini ang gisulti matud pa dinhi kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Timan igyod nga ang Dios dunay mga katawhan nga balaan. Unya nagingon dinhi og Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Timan nga sa gidaghanon sa mga tawo nga nagalungtad karon sa kalibutan, ang Dios nagpili siya og iyang mga katawhan ibabaw sa tanang katawhan dinis ibabaw sa naong sa yuta. Nagpili siya karon kay ang tanang pundok moangkon man na nga sila pinili na si Ginoo. Pero balikon ko, ang Biblia mo itimbangan, sukdanan, o kinini ang salamin sa kamaturan o dili kamaturan. Gihisgutan din ang katauhan sa Ginoo. Iyang gipili dinis ibabaw sa naong sayuta. Nanunsaon man pag-ila sa mga katauhan sa Dios nga iyang gipili dinis ibabaw sa naong sayuta. Pamatiin ninyo ang versikulo 3. Ingon ninyo, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Ang mga katawhan di ay sa Dios nga iyang gipili dinis ibabaw naong sayuta, timan tudluan sa kalainan sa bala dili balaan, kalainan sa mahugaw ug sa malinis, ug unya nagsulti dinhi didid-an niya dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang dulumtanan. Balikon ko kung dunay mga leader, mga sikta nga nagtudlo karon nga ang tanang butang makaona kana klaro gina nga dili gina iya sa Ginoo na. Nganuman kay ang iya sa Ginoo, nagtudlo ang Ginoo sa mga pinili niyang katawhan, nga ang iyang katawhan, tudluan sa mahugaw sa mahinlo, unya gihisgutan nini, dili ka magakaon sa mga butang nga dulumtanan. Naay gidili. So gisintro nimo Brother Dennis, nga klaro kay na dili pa sa likway, pero ang baboy inyong gisalikway tungod lang kay sa inyong relihiyon, dili yun na tungod sa relihiyon, kundi tungod ka na sa pulong sa Diyos. Na may labing klaro, Brother Dennis. Niyaw, ato kunong basahon din sa 8. Kaya nag-ingon man ning 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang dulumtanan. Mo ning ingos 3, ang gisultian nini ang mga pinili nga katawhan sa Dios. Kung nagkaon ka sa bisan unsa, sorry my dear. Dili gid ka na bilong ingon nga pinili nga katawhan sa Dios dinis ibabaw sa naong sayuta. Kamu dihang naminaw, kamu mga leader sa uban nga mga sikta, pwede mo manginabot dinis sa atong programa. Protehiin ninyo ang inyong doktrina og insakto bag tinuod ba. Karon niya,
dili ka magakaon sa bisan unsang mga butang dulumtanan. So naay dili ipakaon. Gisintro nimo Brother Dennis, ang baboy inyo nang gisalikway nga ang tanang butang gibuhat sa Ginoo di mapasalikway, gisalikway yung baboy tungod lang sa inyong tinuhuan. Dili na mo'y rason, kundi tungod lang sa pulong sa Dios. Niya 8 akong basahon. Ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila niini dili kamo magakaon ug dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. So ning resulta nga ang iya di is Ginoo na ay pagkaon nga dili kaunon, anay gidili. Unya ang baboy gihisgutan dili pa kon mahugaw ug unsa may nakahugaw ana dawatan na lang gyud na kay ang Ginoo nagsulti na mahugaw kay tudluan ang katawhan sa Dios sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo, sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan. Nganong patudluan man ang katawhan sa Ginoo tali sa ipakaon ug dili pakaon, tali sa balaan ug dili balaan. Kay aron nga ang tao kinatudon aron maedukar kaning gisgutan sumala sa Levitico kapitulo 10 bersikulo 10 matinaw ang gisulti din niya akong basahon sa Levitico 10:10 ug aron mailan ninyo ang kalainan sa abalaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa mainlo. Nganong patudluan ang katawan sa Dios aron maila ang kalainan sa balaan ug dili balaan ug maila ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Karon usaon pa man ninyo na pagilag balaan dili balaan hugaw ug hinlo nga giidoktrinahan na mamukaon na tanan. Di ba? Kaklaro ana karon Brother Dennis. Ato ra gud ning klarohon. Kami dili misupak nang kananaang wa mami magdili niya na mga kanunon nga gibuhat sa Dios kay nahibaw ta itudlo ang ipakaon ug dili pakaon kanang gitudlo nga ipakaon mo nay kanunon pero ang baboy wa man na itudlo nga kaunon kay di man na kanunon karon ni kung atong tan-aw ra gyud dinhi maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios dili misupak ana pero ayaw ninyo huna-hunaa kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ipakaon og makaon. I repeat, ayaw ninyo huna-hunaa kay maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios makaon og ipakaon. Una, ngano mo ingon ta nga tinuod akseptado ta ang tanang butang gibuhat sa Dios. Pero ayaw hunahunaa nga tanang butang gibuhat sa Dios maayo ipakaon. Tanawa. Henesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Sa gisulti lang sunod Timoteo 4, maayo ang tanang butang ug way ipasalikway ni kung ipadawat karon ang pangutana kay imong hunahunahon ipadawat way ipasalikway imong hunahuna og kaon. Unya kinsa may mukaon anang langit ug yuta. Henesis 1:31 nagsulti og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat tan-awa kini maayo kaayo dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Sa mga butang nga gibuhat sa Dios dunay kahaponon, dunay kabuntagon, dunay adlaw nga ikaunom. Kung imong nuntan kung atong nuntan ang inyong hunahuna maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway ni ubas pagpasalamat inyong gihunahuna nga makaon. Kinsa may mukaon anang kahaponon o kabuntagon, kinsa may mukaon anang adlaw nga ikaunom, mao na nga kita diri o kita nga ang tanang butang gibuhat sa Dios maayo, pero dili ang tanang butang gibuhat sa Dios makaon og ipakaon. Klaro man siguro, Brother Dennis, o basta na naminaw karon. Mga kaigsunan, kutob sa among mahimo na ninguha mi na ningkamot nga ang kamaturan mapaabot sa inyong dalunggan. Mapasabot sa inyo ang pulong sa Dios. Pero aron gyud sa pagsiguro kini nga programa nagapaabot ni sa inyong contribution. Paningog mo din ay nalang mo pagunahuna nga lain matag relihiyon. No, kay ang pulong sa Dios ang kamaturan para mastanan. So dire kuno mo be, unsa inyong contribution? Sama ani karon, contribute mo og unsay maayo. Sunod, question. Ug naa mo ipangutana dire. Sunod, reaction. Kung para sa inyo sayop ang amo nga ginasulti, nganong dili man mo react. But please, pamaladunga daan kay ang pulong sa Dios nga amo diring gisulti
ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang inyong gipamatian mga butang kana nga gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan ug mao kanang mga butang nga inyong nadungog dinis atong programa kay kini nga programa nagatudlo sa gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Mauna nga dili na mo makamahay pa unya sa adlaw sa katapusan. Timan ibaya gyud balikon ko kadtong mga taong nangalaglag panahon ning Noe. Dili to mga taong nangalaglag sila kay wa sila mahibalo og masayod, nahibalo sila pero ilang gidumilian ang pulong sa Dios. Og timan ang makasulod sa gingharian sa langit, Brother Dennis, ubas tanang naminaw, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kung gikaon gani nimo nang wa itugot sa Dios nga kaunon, wa gyud ka nagtuman sa kabubuton sa Dios. Mabuhay ka, Brother Dennis, uban sa nang naminaw. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyong manghuna-huna. Brother Libby? Okay, dikon salamat, Brother John. Ato sa ning lilion makadiyot ang screen. Okay, atong nakita dinhi si Brother Jimmy Montealto. Good evening, my son. Bisan unsa kabise magdali gyud og uli aron makapamati sa naandang programa. Salamat kay Sir Jimmy Montealto. Magdali kay to am ni Sir Miss Iskulahan gud. Thank you so much, sir. Niya pod si Ayan Kevin Dorotan, salamat pod sa kanunayng paglab sa ato nga programa. Niya pod si Ivan Raico. God bless sa inyong duha. So God bless also Ivan. Niya pod si Lane of Keria. Hello Kuya John o Kuya Libby o sa tanang naminaw. Salamat sa pag-heart o pag-love. Niya po Brother Primo Maasen. Good evening Brother John o Brother Libby o sa tanan nga nagsunod sa program Jesus is Our Hope. Sa tanan nga nagtanaw sa FB Live. God bless natong tanan. Okay, salamat kayo, no? Anya may isang gabi dito karon sa Hinatilan sa South Cebu. Anya may isang gabi dito sa Riverside FM sa 93.2. Anya good evening niyo sa South Cebu. Anya nga to sad ni Pastor Joel Tirana. May naghandle sa programa dito ngayong i-hook up ni atong tulumanon dinhi sa kahanginan. Okay, Niyas Brother Roland Niriginon, maayong gabi Bradley, Brad John, welcome na pod sa inyong tulumanon. Jesus is Our Hope, mostly in Metro Manila o diha sa Cebu. Cebu o Mindanao, God bless kaninyo. Niya pod si Sister Anita Cabaluna. God bless to all viewers and listeners this evening. Okay, salamat Dennis, no? Salamat sa pray o pag-love sa ato nga program. Niya po si Mike Lucina, mayong gabi mga brad, watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Good evening sa tanan diha nga taga Camotes Island. Anya Smiljoy Iskalika Salmosira, klaro og tinaw kayo kuya, bisan o grade 1 ani nga maminaw makasabot yun. God bless sa atong programa. Salamat sa pag-love o pag-pray. Niya po si Marlita Edar. Si Day Dindin eh. Thank you Day sa pag-view Day. Kumusta mong tanan des Nazaret niya. Thank you gugaya sa inyong pag-entertain sa ako gahapong adlaw sa fellowship niya. Salamat sa inyong gihatag nga panggasolina. Anya iyang mensahe, good evening ninyo duha diha kuya. Good evening Sister Marlita Edar. Okay, ato ning lilion higala ang pikas nga screen. Kay ubay-ubay sa dinhi sila nga nagtan-aw karon. Medyo loading magjutay ang pikas nga screen. Okay, ato ning tan-awon mga higala. Anya niya si Jenny Rama Fermi, nag-love sa programa, si Ariel Cababan, Anita Claves, niya po si Evangelist Mike Rivera, Edwin Iscario, Jacob Sumalinog, Vicmar Osabel Boratso, Marlita Edar, Jovelyn Edar de Sabelia, Serwin Orsal, Mike Lucena, Christian Vistar, Angeline Mendoza Matias,
Meljoy Escalicas Almosira, Linabog Munchaduranas, Jeffrey Ponay Miralias, RJ Garces, Jake Sumalinog, Jisrael Mas Aranyo, Helen Romago Silarcusa, tapos Irene Vasquez Silig, Lane of Keria, Roland Neri Ginon, Ayan Kevin Dorotan, Felipe Dilao, Ellen Tununing Abrisi, Maylin Kodira Batak, Patri Jim Kulastre, Dizame Olita Dison, Selen Ruiz Mindaros, Elmudam Flores, Boyet Gavino Santing, Chari de la Cruz Nugas, Kiana Fit Itang, Merifel Vargas, Nika Lipon, Imelda Galyaris, Aniceto Persillas, Jimari Kalapuan, Lowell Lodalo Estrera, Role Kodira. Muna yung mga naglab sa ato nga program. Anya madto ta mga higala sa ato ning tanawon ang mga nag-like sad sa ato nga programa. Tapos Brother Ronilo Itang, Narcipe Pilayo Edoloberio, Pastor Pedro Golina Rosales, Ginalyn Lumuntad, J. Charis Lopez, Tapos Basilio Tero Notario Jr., Mary Grace Mungkada Mainit, Lovely Deheto, Eleuterio Lagarisa, Vicente Negro Dilao Jr., Sion Ram J., Tris Jamin Jaime, Jody Silver Laguna, Jim Merced, Mrs. Alex Leban, Freddy Pelicano, Milion Silasol o Jivne Jerez Malate. Okay? Salamat mo ni atong mahigala nga nag-like sa atong program. So, niya si atong nakita din si Gloria Apatan. Salamat sa paglab o pag-pray sa atong programa. Niya po si RG Garces. Maayong gabi, Kuya Libby, and God bless. Salamat kaayo. Okay, muadto na tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa ganito, Brother John, ang pangutana paghanay. Ang iya din ikang kuan ikan Dinis Baltonado. O nga ang iya manggod, klaro mo lusot yung kunuta, kaklaro ana nga mayo ang tanang butang gibuhat sa Dios ug wa joy ipasalikway uban sa pagpasalamat. Ang baboy inyo yung isalikway tungod lang sa inyong tinuhoan. Okay, salamat no sa imong follow up no. Wa may gid mo mangita og lusot mga higala. Ang mo ang pagpasabot ragyo diha sa Biblia. Kaya ang Biblia wa man ni magka-kontradikto. Wa ni magkasumpaki ang gisulti sa Biblia. Amo nang gihubit ug ayo pagpasabot nga matud pa nimo nga kay maayo ang tanang butang way ipasalikway. Tinuod na kanang pagkasultihan nimo kay maayo ang tanang butang. Eksakto na kay tanang butang gibuhat sa Dios maayo. Pero angay na naon dili tanang maayo nga butang nga gibuhat sa Dios makaon. Kay daghang mga butang yang gibuhat pulos maayo, gani kun imo basahon dinhi sa Creation Week higala gibuhat sa Ginoo ang tanang butang sulod sa pila ka adlaw, 6 ka adlaw. Unya sa dihang nakita sa Dios ang iyang tanang binuhat, unsa may giingon sa Ginoo? Matod pa sa Genesis 1:31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat. Og tan-awa kini maayo kaayo, og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw ikaunom. So sa ikaunom ka adlaw natanaw sa Ginoo ang tanan nga iyang gibuhat gikan sa primerong adlaw hangtod sa kanang adlaw, og nakita sa Dios nga ang tanang butang nga iyang gibuhat pulos jud maayo. O niya kay maayo man ang tanang butang, buot bang ipasabot makaon? Adili oy. Sa Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Mayong pagkabuhat ni ang yuta. O niya makaon na ng yuta. Maayo man pagkabuhat sa Ginoo. O niya imong ipadayon sa unahan
sa ikaapat ka adlaw gibuhat sa Dios ang adlaw, bulan ug ang mabituon sa langit. Mukaon di tagbuwan, adlaw o bituon sa langit. Na, maayo man ang pagkabuhat. Di na makaon. O klaro kayo. Tanang butang gibuhat sa Dios, maayo. Pero dili tanang maayo makaon. Tanang bato, maayo ng pagkabuhat sa Ginoo. Pero makaon man na, dili, mahigala. Pero maayo pagkabuhat sa Ginoo. So muna nga point na itong gikuha, ang tanang butang gibuhat sa Ginoo, wag mi supak ana nga maayo ang tanang butang gibuhat sa Ginoo. Ang amo lang gisupak kanang imong konsepto nga maayo ang tanang butang unya makaon na ang tanan. Di makaon kay daghang mga butang gibuhat sa Dios nga gibuhat maayo pulos pero dili makaon. Ang baboy, maayong pagkabuhat sa Ginoo ang baboy. Dili baka ang naong. Baboy yun. Pero gibuhat ba sa Ginoo ang baboy ipakaon? Dili. Atong basahon Levitico 11:7 ug 8. Unsa may gisulti sa Ginoo nga maoy magbubuhat? Ang baboy kay kini pikas ang iyang kuko, buak ang iyang tiil, apan wala magapangusap sa iyang kinaon. Mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini, dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa patayng lawas nining mananapa, mahugaw kini alang kaninyo. So gipasabot higalas Biblia kay ang Dios may maglalalang, gibuhat niya ang baboy dili ipakaon. Ngano unsa may rason sa Ginoo? Matapos Ginoo tungod kay hugaw ni. Kay ang pwedeng makaon kadtong dili hugaw sa Levitico 11:3, kadtong mga mananap nga pikas ang iyang kuko og nagapangusap siyang kinaon ang giingon si Dios, maunay pwedeng kaonon ninyo. Maunay mga kanunon nga gibuhat si Ginoo. Kanang kanununa nga binuhat si Ginoo, moingon gani kung di na pwedeng kaonon, maimpirno mokaon anang kanang baka, karniro, ana, kanding kay binuhat dos Ginoong kanunon. Mo doktrina gani kung maimpirno na maigo sa daana nga pagtulunan sa yawa sa Timoteo 4:1. Labi na yung maigo ko nga kanang mga mahugaw gidilis Ginoo, nag-ingon ang Dios, dili kamo magkaon niini. Kay sa Isaiah 66:16-17, nagsaad ang Dios nga kun mukaon ko ni ana higalang baboy ug balumtanan, sunugon ko niya sa imperno sa adlaw sa katapusan. Wa pa man paghukom. Saad das Ginoo. Ang ito hibawan, ang Dios sabay musulti, di mamakak. Sa Roma 4:21, ang Dios kasaligan nga ang Dios mutuman sa iyang gipamulong. Munang atong pamalandongon higala, tuhuan nato ang naas Biblia. Isalikway natong pagtulunan nga nasupak sa balaang kasulatan. So wa naman tay panahon, nakita to si Sister Alma Mahait. Good evening. Madam, ay gabi, madam. Everyone. Okay, sa di pahingpit puso ni atong timsong mahigala. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalampanan ug makagagahom nga Dios naa ka sa tronos kita sa langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa kamatuoran, kabigas pagpangalaga di kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kanina, Brother Libby Clavis, Brother John dito. Magaingon sa inyo mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie. Isang yaw ang tulong ko, karon